Pito ka hinungdan o rason nga mabackslide ang atong mga batan-batan ug mga kaigsuonan. Una, mao na siya ang gitawag na mamantay sa sinuluban. So kay mong tan-awon mga kaigsuonan, usa ni sa mga sagad niini ang mga batan-on, ang dali kayo masakitan, mas na sila bantayan ang ilang mga sinuluban. So daghan kay ini nga mga kaso sa atong simbahan. Nga daghan ang mibiya sa pag-alagad, labi na sa mga kaigsuonan mga batan-on nga nanghawa sa pag-alagad tungod kay gibantayan ang ilang sinuluban nga gibalik-balik daw. Kaduha nga rason, mao ni siya ang kini moingon dagkog kaon. Lain kayo paminaw no nga natay mga bisita nga pag-o nabautismuhan, pero giingnan nato kay balik-balik man taon og kanang adto dito sa kusina kay gutom biya pod. Unya dili biya pod tatanan nga aduna tay pagkaon sa tong balay. Unya naay mga kaso nga bag-o nga mga nabautismuhan unya nakadungog sila nga naingon ang naghuka dito sa kusina nga dagkog kaon unya sige pagbalik-balik daw. So kana siya sakit kayo na madungog sa atong mga kaigsuonan labi na sa mga bag-o nga nangalagad. Unya pila ka makulay dili nani muna sila makitaan kay ngano man nasakitan sila sa ilahang mga nadunggan. Ikatulo mao ni siya ang kinang pagkahinawayon. So diha sa atong simbahan grabe gid malikayan ang atong mga kaigsuonan nga makasulti makasaway gid. So lagi mga hinawayon no kanang mga kinaiyaha so ato na nang likayan kay usa na sa mga rason nganong atong mga kaigsuonan dili na ganahan mo simba kay ato mang sawayon. Kayan ikapat mao ning kinang gitawag nato mututok og tao. So usa ni sa mga hinungdan nganong ang mga atong mga kaigsuonan mawala sa pag-alagad kana ba mulantaw ta sa atong isig ka tawo bitaw labi na og nasayop ang atong leader, nasayop ang atong isig ka tawo, atong kauban sa simbahan no mututok man ta unya mao na atong hinungdan dayon mao na atong rason dayon nga dili ta mo alagad sa Ginoo. Ika-5 dinhi mao ni siya ang kining mapulihan sa leadership. So na mga tao nga mapulihan kani sa kanang bitawong posisyon diya sa atong simbahan moingon na dayon nga adi na mi mo simba, adi na ko mo alagad, di na ko mo diya basta dili ko mailik, basta dili ko mapili, adi na ko mo simba. Kana wala ka nagpakita nga ikaw adunay pagkamapainusanon, adunay kinaiya sa pagkamapailubot. Ang gusto gyud nimo nga ikaw gyud pirmi. So ikaw gyud lugar pirmi ang kuan dili ka magpailis. So kana nga kinaiya igsoon, dili na pang Ginoo. Dili na iya sa Ginoo. Ikaw nom dinhi kini panginabuhi. Usa gyud kini ka rason nga ang mga kaigsuonan nato tapulan sila mo simba. Dili sila ganahan mo simba kay sa ilang balay wala sila pagkaon, wala sila kwarta, wala sila gitawag nato nga saktong panginabuhian. Bisag ang adlaw ipapahulay ila kini ibaylo kay sa matag adlaw nila panginabuhi ang ilang income igo rin pud ni anang adlaw. So di nato ni sila kuno sa gilang ato lang iampo nga ang atong mga kaigsuonan nga dili gid sila madala niini nga mga rason nga kini bitag kapobrehon kawaladon. Rason na siya nga mawala sa pag-alagad kay naning kamot nanginabuhi ta. Ipito kining panagkabingkil diha sa atong simbahan once gani mabikil ta diha. So di na taganahan mo simba. Mo simba man ta pero tuwa sa lahi nga simbahan. So kanang panagkabingkil igsoon ato anang likayan. Kay kanang panagkabingkil na agi na pirmi bisag asa na siya nato makitaan pero og kita gani ang maigo ana lisod kay na sa atong bahin. So kaning pito ka mga rason mao ni siya ang mga hinungdan nga ang atong mga kaigsuonan mo atras pag-alagad mobiya sa atong simbahan. O aduna tay basahon nag-ingon ang Proverbio 16:24 ang mga pulong nga malumo sama sa dugos tamis kini og maayo sa panglawas.